Yaya, ngano namatay man ang iro? Giliko naman to na akong laundry soap, sir. Unya, makamatay din ang laundry soap. Ambot lang, sir. Kay pag-off na ako sa washing machine, patay naman na siya. Ay, Pila naman di kay gayon, nga gilugos ka ning tawhana, misis. 5 na jud kay higayon, sir, pulis. Ay, duwa na, sir. Di na tinuod. Ayaw pa makakoy. Kay gilista na ko tanan nimo nabuhat diri sa listahan. Sigurado jud ka, misis? Nga 5 ka higayon na jud kang gipaymuslan na ning tawhana? Oh, sir, pulis. Paghilom diya, oy. Tulog ka higayon na bago to? Unsa ko'y tulog ka higayon? Kay tulog ka higayon na bagil bitaw to? Nganong mo din jud ka? Ngano? Wala lang na ito kwenta? Nga nagpaibabaw ko ni mo kaduha? Hi, miss. Pwede bang manguyab? Kuan, pwede raman kaayo. Wow, tinuod ka? Oo, pero kinahanglan jud nga matuman kag usa ka kondisyon. Unsa man na? Sugton ta ka. Pero kinahanglan dawat nimo kung unsa ko.